ay 8 ka mga tao na sikop sa drug operation dito sa Mandawi kagabi. Detalyes balita pinagi ni Super Norman Mendoza. Paso! Mabot sa 8 ka mga tao ang naaresto sa kapulisan sa Presinto 2 subang Dako Police Station ning man sa Presinto 1 Centro Police Station sa Ragbayan sa Mandawi sa ilang gihimo nga drug operation. Ang unang 4 ka mga tao ang naaresto sa kapulisan subang Dako sa ilaha usab nga drug operation pinagi sa checkpoint og pulos mga nakuhaan og gagmay nga putos sa gituang Shabu. Ang 4 nga nakarumatanggong sa subang Dako Police Station samtang laing 4 sa mga lalaki ang naaresto sa kapulisan sa Presinto 1 nakuhaan diya panugagmay nga putos sa gituang Shabu diya sa ilahang posisyon. Kini base sa impormasyon nga ilang nakuha nga nalambigit sa paggamit o pamligya usahay ang mga suspitsado sa illegal nga drugas sinugdan nga gihimo ang follow-up operation o naaresto kining 4 sa paghupot sa illegal nga drugas. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Super Radio.